Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Kalabas akong pero bahala na lang ni. Dilikid na ako matuon nga si Ichiro ang mahimo na kong bana. Dilikid. Ma'am Natsumi, Rolando? gusto gusto nimong mahitabo. Ako ang mamahimo nimong Pilipino nga bana. Mamisiga man ang imong mata. O man yung gusto nimong mahitabo, di ba? Nangita kag banang Pinoy. Aron may imong ilawog sa imong pamanunon. Kung napugos man lang ka sa akong offer, ayaw na lang. Ay na lang pa di good. Ni anak ko. Andam na kong mga sawa nimo. Tagaay kong usa ka pugat nga rason lang kung nga nung misugot ka sa akong gusto. Di ko gustong mapasakitan si Erning sa imong pamanunon. Si Erning di ay ang hinungdan. Tungod kay suod ming igala. Ug dili siya anad sa mga sitwasyon nga delikado. Maong magpakabayani ka alang ni Erning. Kumawala ning paagi. Malikay na ko siya. Natus ka kuyaw, di ba? Ako ang maborog nga bana nimo. Nya, kano sa mata magpakasal? Di ba burado magkasa imong mga plano? Anong mitalo magkakaroon? Ako ang unang gitanyagan nimo, di ba? Pues, ako naning dawaton. Okay, deal. Deal. Nya, kano sa mata magpakasal? Ayaw pagdali. Tingano, doon na pa kay laing himuong kabuang? Gigamit lang nako ang akong utok. Kung magpakasal na yun ta, lahi ang masud sa utok ni Ichiro. Magtuo siya nga drama lang ang tanan ug magupa ang akong mga plano. Unsa pa man ang imong laing plano? Ang normal nga panghitabo ang buhaton ta. Normal? Hay may normal ini imong gibuhat karon. Na mag-hire kag bana nga Pinoy. Kinahanglang magsugod ta sa sinugdanan. Sa sinugdanan ba? Ipagawas ta nga nanguyab gyud kanako sa tago nga paagi. Unsa? Magsugod ka sa pagka-secret admirer. Unsa? Secret admirer? Bay! Rolando! Naapa ka na sa inyo, bay? Sod, Ernie. Uy, hala! Noy Fernan, nagmat na ba ka? Sa'yo magkakaroon. May lakaw mo si Rolando? Kuan, oy. Pastila, noy. Kung makakita pa lang, anoy. Makakita juga sa kong kagwapo ron. Unsa? Nga nung nagpagwapo man ka? Magminyo naman ko, noy. Ha? O kinsa mo sa imong pangasaon? Si Carlin? Ay, dili, oy. Karling yung taon. Di ko ng Carlin, ay. Kaya daghang kayo nagkagid. Basta, mistisa hapon ako pangasaon. Hayam des ba Rolando, noy. O sa'yo man tong milakaw. At doon kuno niya ang Haponisa nga si Natsume. Usa? Gianto ni Rolando og sayo si Ma'am Natsumi? Dili may monoy. Dili niya ngay buhat to, noy. Ang unsa man ang dili niya angay buhaton, Erning. Natrayduran ko. O nga nung nakasulti man ka nga gitrayduran ka ni Rolando. Basta. Dili may mo. Magkagobot kami ni Noy. Basta lagi. Diam dyan kong bilang yung amigo, ha? Digay. Erning! Balik na rin! Erning! Kadaghan ba nimo ka arte-arte? Bana maghaang imong gipangita. Unya, magpapanguyab pagyug ka? Tumana na lang ang ako gisulti. Kung dili ka gusto nga si Erning na lang ang akong himuong bana. Unsa naman tao ng utok nimo nga puna ka? Mistisa lang. Basta, mauna na akong gusto. Sulag nimo, uy! Wa man ko mabungkus. Ikaw ang nihagad nga mga sawa nila kanako. Pwes, tumana ang akong gusto. Kinahanglan nga manguyab ka na. Kanang pagpanguyab nga seryoso. Seryoso? Kanang gikan gyud sa imong utok og kasing-kasing nga pamaagi sa pagpanguyab. Ay, nako. Gusto kong makasuway nga panguyaban gyud ko. Dili kay ibuya lang.
Unya, diretso kasal. Nasa ato pa. Gusto lang gid ka magduwa. Gusto kong eksperyensya, Rolando. Lisod pa ko na sabto. Ambot nimo. Pero ba kag batang way buot nga eksperimento eh? Basta, mao ni akong gusto. Magsugod ta sa sinugdanan. Panguyaban ko nimo. Unya, sugton ta ka. Hoy, unsa man ka? Nag-drugs ka? Nag-tripping mo kag maayo? Nagtripping ko dili tungod sa drugs, kundi tungod sa problema. Deal? Del, Makalakaw na ka. Pantay si Rolando ako. Patay gini. Pantay gini. Yan ang kananay. Kikiyong siya silang pits ni Ma'am Natsumi. oh. Asa man ka? Utahan na ka pa? Ikaw! Di ka gikan! Kita na kita ka nga gikan ko silang bitch ni Natsumi. Oh, natural gikan ko dito. Uya! Nag-usap ka dito. Imo dyan kong gitry doon, no? Wa te ka traidore. Giluwas lang te kas kakuyaw. Unsa? Unsa giluwas? Ha? Unsa ginahita mo? Nag-unsam ka sila Natsumi. Kami na. Unsa? Pinda, uy! Imo dyan kong gitry doon, pa? Traidoran boy. Uyab na mi. Og ayaw paghiskot anang traidor. Ha? Ayaw paghiskot ana. Wa te ka traidore ha. Sige. Magsaylo na ta. Doon na pa ko'y buhaton. Dili mahimo. Kinahanglan maklaro ni. At tuon ako si Ma'am Natsumi. Good morning, Ma'am Natsumi. Oh, good morning, Carlin. Ma'am, sad lagi kay nang naong ni mo. Ni-cry ka gabi eh. Wa man. Daka lang ko una nga problema, Carlin. May tuyo ka? Ma'am, ang mga kaangabuak sa luyo ba? Ako to ibalhin ha. Okay, sige. Ikaw bahala, Carlin. Hello, girls! Erning? Hala? Daon sa man ang imong outfit karon earning. Para haya man na, uy. Parahaya ko taon. Para panguyab ni ay. Ma'am, mahimong magsulti ta? Kaseryoso ba nimo eh? Biyaw na ito, Carlin, be. Huh? Trabaho dito. Ay kung sugo kay di ta kaamo do. Biyain na lang mi dinhi, Carlin. Kay murag seryoso ang tuyo ining earning nako. Oh, kana noon. Tuman gid ko. Excuse me ninyo. Okay. Unsa tuyo nimo earning? Ma'am, nag-unsam to si Bay Rolando din eh. Iya po gitry duran, ma'am. Wa earning. Wa kaniya try dori. Ilang kang giluwas sa kakuyaw. Maong misugot na siya nga mahimo na kong bana. Sa! Diday! Kung mauna, impas-gapas na ko ini. Pero wa pa ko musugot. Sa? Wa pa ka masugot nga mag-asawa si Bay Rolando ni mo? Oh. Tungod kay kinahanglang magsugod siya sa pagpanguyab nako. Kung mauna, wa pa may kasabutan. Wa pa. Kay manguyab pa man siya nako. Kung mauna, ma'am, mahiyaw pa kong mugukod Mugukod sa unsa? sa pagpaguyab ni mo. Nganong dili? Pero pag ampi nga dili ka masakpan ni Ichiro. Yes! Yes! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!